kay Blake. Gamitan di kag-inspire. Fans full of fans. Tara sige Layla. Boom. Ayaw, di ma. Lagot ko si Papa. Gibingat ang sunggan. Ayaw, di ma. Hindi na ako makadula ng email ba? Oh, JOYAKS. Mo na tagan nimo. Kinabuang na ka ng email ba? Nay mata nimo hilagom na. Ayaw, di ma. Ito mga sugo na ko sa mga sa balay. Di na matrabaho. Tukod na ng email mo. Kalas kay kag kwarta. Sige ka pangay kwarta. Papagipalit mo daw makaon kay ma. Busog pa ka kontra ng email mo. Sige, ba? Diyan mo ko nalingaw sa email. Kisa naging-adik ko eh. Lingaw sa mong mata. Adik yung mga mong naong nimo kay lagom na ng mata nimo. Asa ko cellphone pa ba? Gitakuan ako karo magpuyo ka. Sige kag email. Wala ka ako. Siya di mo trabaho ha. Wala kay cellphone. Nalakaw na si Papa. Pangitaon yun akong cellphone. Bugo ang Papa mo tayong cellphone ay. Pagitaan naman na yun. Kung sarap po kayo, dalaon ako ng hero ba eh. Layla, ragapon ko eh. Pagtik kayo. Wala dito na dula. Pilayo ko si Papa. Wala nang ganain gamiton. Si Layla ragyod. Kaya may balos ko. Kaya bunugon na po na ako si Paquito. Hihi. Welcome to Mobile Legends. Si JOYAKS mo na oh. Duda na po na siya email ba? Di niya siya kasabot. Bisag sa ubat nung sa iya Papa. Anong lang ka? Hoy JOYAKS, nagunsa ka diha. Oy, Tagloy! Ala ka, nagdula na po kag email. Kasukan na po kasi mo ang Papa. Ni, magbuot man ka. Suya lang ka kaya nakakabalo. Dili, di hapon. Kahawd na ko. One-on-one ta. Si Paquito akong dalon. Sa, si Paquito! Ni, kanabang, ka na. Sige, join ta. Ki, bantay, bitag mo hila ka. Sige, mag-pick na ko. Ako si Paquito ha. Fans for the fans. Learn from the feet. Sige, si Layla ko ha. Ready? Go! Again, represent justice. Layla, wala na kay kaya. Kay maigo ka sa akong first kill. Katulog na ka. Dili ka tulad sa ko, kaya nakatank belt ko. Ikunti ka sa kong chicken skill, be, para pilit ka. Naapa ko live. Tapos ay live, wala na kayo mana. O kag wala na pa kayo first kill, naapa! Natuog kag wala kang Blake. Gamitan di kag-inspire. Fans full of fans. Tara sige Layla. Boom. Ayaw, di ma. Gaya yun ni Moy! Yan ka kamali! Napa ko i-aegis! Ayaw, di ma. Kuya? Naunsa naman yung bataan eh! Wala naman yung namao! Daddy!